ka? Hello mga tita, how are you? For today's video, we are going to Bangkok. Excited kay si Adam mo sakay og train. 2 days ago, ako siyang giistoryahan nga mag-adto mi og Bangkok kung magsakay mi og train. Dili na ko niya undangan. Pagpalit pa lang namo og ticket, ning hilak na siya kay abi niya mosakay na dayon. Pero dili pa di ay kay Friday evening pa mi mulakaw kay naay work iyahang mami. Tidasi di ay guys kay sad kaayo kay wala siya nakakuyog. Gusto na untani kaayo siya mosakay pod og train pero sad kaayo kay dili man makuyog iyang mami so papili na lang siya. Pagsakay og train si Adam kay grabe kalihok. Naog saka, dagan-dagan. Di na gid siya mapungan. Ako asyang palingkuron pero di siya musugot. Gusto niya maglihok lang gyud. Kani di nga train guys kay sleepers. Pwede matulog tibuok gabi while nag-travel. Pag abot sa Bangkok, fresh gihapon ka kay nakatulog man ka. Ang upper bed kay 881 ug ang lower bed 981. Naa siya difference na 100 baht. Pero okay lang man gihapon ug wala kay anak didto ra ka sa taas. Kay safe lang man gihapon siya dili ka mahulog. Ngun ani di ay pag-set up sa amo ang tulugan guys. Naa sila'y konduktor nga mag-set up sa imuhang bed. Limpyo ang sheets, always clean and fresh, so dili ka problema kay limpyo man siya. Hindi ay nga train guys kay express train. Mauni siya ang pinaka-latest o pinaka-bago nila nga train nga nagabiyahe sa probinsya. Pag human og setup sa bed, si Adam ready na siya matulog. Pero ang problema, kay wala siya'y habol nga paborito. Kuha siyang gitagaan og habol sa train. Pero ni ana siya, no mommy. Bisan og wala iyang habol na paborito, nakatulog gihapon si Adam. Bahala og nag-struggle, basta kay makatulog lang. 40 ay natulog si Adam, iya pang ginatawag iyang tita Gladys. Gladys, sleep na. Finally, nakatulog na jud si Adam boy. Okay guys, kay nakatulog naman si Adam, ato na ning ilabay iyahang mga sagbot. Duha day ka milk ang nainom ni Adam before siya natulog. By the way guys, mao ni ilang lavatory. Pwede ka diri magwash sa imong face, mag-toothbrush, pero I advise bring your own water. Kay ang water dinhi, dili siya safety. Murag naa siya smell something. So namao po ni ang lahang toilet na ilhan nimo kung vacant kay naa siya word na vacant. And then sa sulod po sa toilet, naapod sila lavatory. Naapot sila tissue paper o kani di nga toilet guys mas nice ni siya compared sa other trains kay limpyo ni siya nga train napagid sila sa amin nga dako kaayo o diba inaani ni ilahang toilet ginani kanindot ang express train nga naga-travel paadto sa mga probinsya. Flush day din sa ilang toilet, mura og toilet sa eroplano. Pero di ka kusog sa pressure. Guys, balik ko na nato si Adam. Kay basin mahulog siya sa bed, wala siya kauban. Lilion po nato si tita tata og nagunsa siya or nakatulog naman di ay. Nindot kayong tulog ni Adam, pagkabuntag, energized na pod siya. Nakatigom naman siya og daghang energy, maglihok na pod siya. O guys, si Adam ning kaon de na siya og pamahaw. Kaon niya og kayang. Taga Thailand mo, comment below kung saan ang kaon niya og kayang. Pero kung dili, pangutan ako, dali na. Finally guys, naabot na gyud mi sa 80 train station. Nakulat mi og 1 hour sa papa ni Adam. Sa wakas, si Adam naminta jud niya iyang papa for a very long time. Daghan man mi og gamit, dili mi pwede makasakay sa taxi. So, nagbook mi og Grab SUV, Fortuner ang amuang nabook. Pero wala ning abot, gi-cancel na mo, gi-change na mo og Innova. May na lang niabot siya. Nagdiretso da mi guys dinhi sa hotel. Nag-stayhan ni Mami Ayen og ni Kyla. Anhin dinhi kay maligo mi guys para ready mi paadto og church kay mo simba mi today Saturday. Dinhi ra tama na mong video. Thank you so much.